Buntag matalom nun. Maunig kuan atong karsada padong sa bagong lipunan. At tinuod ni matalom nun ha kay moingon na pud nga joke ni ang pagkuan sa mga project sa matalom. Okay, ato tapadong sa kuan. Mao ni kuan padong sa bagong lipunan nga karsada. At sugan busing. Okay, padong natas kuan. Di yun ni binuo ang matalon nun ha. Tinuod ni nga kuan. Project padong sa bagong lipunan. Di ba semento na matalom nun? Okay. Ni ako karsada padong sa bagong lipunan. Tanig amal. Tapos. Oh. Binuang ra. Apa no? Ngadto. Layo pa ning nasimento no. Layo pa, panahan pa dud. Kasi para po.
Taas-taas man yung gisiminto. Migo? Sino pa ko to? Sige.